Gihangyo sa Davao City Council ang Senado nga ipetisyon ang interim release ni kanhing Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC. Samtang nakikita si kanhi senador Gringo Honasan kang Davao City Mayor Baste Duterte aron hisgutan ang signature campaign nga ipasa sa ICC aron mabalik sa Pilipinas ang kanhi Pangulo. Ano ang report ni John D. Esteban? May bisita si kanhi Senador Gringo Honasan kang Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa Davao City Hall Lunes sa hapon, March 24. Dinhigisgutan ang isumite nga petisyon sa International Criminal Court o ICC aron hangyoon nga ibalik sa Pilipinas si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nagtuo si Honasan nga wa matuman ang due process sa pag-aresto kang FPRRD. Busa, nagpasiugda kini og signature campaign sa pagigalayon sa lain-laing non-government organization sa nasod isip petisyon. It is a people's initiative to express concern that due process was not followed. We are petitioning the ICC to consider bringing him back home where he can be subjected to due process, and the rule of law, subject to our local laws, our national laws. Doon nasab kini panawagan sa Korte Suprema. And we are also asking the Supreme Court to conduct its hearings because the issues are joined. The issues are joined. And to resolve this matter expeditiously. Gi-question sab ni Honasan kung anong gisurrender si FPRRD sa ICC. We are not a failed state. Our justice system is working. So why have we allowed a foreign court in a foreign land to subject a former president to its own system? Nabalakasab kini sa kasamtangang sitwasyon karon, sanglit daw nabahin ang nasod tungod sa panghitabo sa politika. Si Honasan subling mudagan pagkasenador apan wala daw labot ang eleksyon sa iyang gihimong lakang tungod alang daw kini sa nasod. Samtang nagpasasab og resolusyon ang Davao City Council nga hugtanong naghangyo sa Senado nga suportahan o petisyon ang interim release sa ICC ni FPRRD subay sa Article 60 sa Rome Statute. Samtang wala pa maresolba ang jurisdictional issues, pre-trial o trial proceedings. Kini sa konsiderasyon sa kahintag sa panlawas ug magkatungod sa kanhi Pangulo. The Sangguniang Panglungsod of Davao City strongly request and urge the Honorable Senate of the Philippines to petition and or support any such petition to the ICC for the immediate interim release of former President Rodrigo Roa Duterte in accordance with Article 60 of the Rome Statute, subject to any condition or conditions that the ICC may impose. Anda matud pa ang lokal nga panggamhanan sa Davao nga mukooperar sa ilatag nga security o administratibong rekisitos may tungod sa pag-release sa kanhi Pangulo. Mutuman sab ang LGU sa unsamang direktiba o kondisyon sa ICC ato sa interim release. Lakip dinhi, limitado lang ang iyahang lihok sa Davao City. Unrestricted monitoring sa authorized local, national ug international personnel ug periodic transparent reporting sa ICC o laing duly designated authority. John D. Esteban, 1, Mindanao.